Hello, good evening, good morning, good afternoon. Maning hapon. Mag-andam taog pani hapon. Magluto ko og pasayan. Oh, di ara. Ning init na gahong kantika. Hapon ta guys. Luto tao kuan. Okay ba kung saan style ni? Basta kay magluto ta, makaon, naon na. Nagunit sa kamera, ginakusgan nga asawa. Oo. Ano yung ginakusgan nga asawa? Ano ba ginag mo? Ano to? Hoy. Naglamog daw ang panahon. Hoy, adlaw. Gahapon no po ito ka adoy dahon no? Karon oh. Mali ara. Ninglong na ang mga kahoy. Lungga na ang kanta. Matik na. Gano to? Naol. Ha? Naol kanina. Siyempre. Marami ha. Siyempre, sama kalami sa kinakusgang asawa. Ito parata. Sila na kalugas yung taon niya. Ano tag $6. Pila na kabuok. Nagsaba, tilaw tag kuan. Murag nilami nga pagkaon. Pagsukad. Pagsukad. 4 years. Ako yung balating years. Dapat na ginihilig ano guys. Hindi kahilig nga naman. Hilig ko kayo. Palit mo ko. Mahan ng magamay. Kaya ba tayo na? Stay ko na. Ako magkakuba ng oil. Stay may napod. Oo, napod. Napod. Hindi na. Stay na. Tubig. Malat na ba ka? Kaangat ang sa'yo ito yung parata. Ano? Parata na. Guspad man, kuhaan pa rin kuhaan. Linas diha.
lungas. Dili kay gutom na. Gutom na ang prinsesa. Gutom na kuan, kinakusgan. Kinahanglan nato ning lamion para serbisyuhan ta ba? Bisyo publiko ba? Gusto mo eh. Mulong mo na. Mana? Oo. Dali. Pagsili ka, gamay. Butang isili gamay. Tumpuwa? Kana na na. Pwede siguro nga na, di mo waon. Wah, sige pa. Di mo hang. Ha? Wala ka na. Sili. Atong silihan ang simod. Mut na. Ano guys, pagluto mo. Pagsabaw ko, pagsabaw. Ano na yung sabaw-sabaw? Ano na di? Ay, lami. Hello eh. Lugal? Dahon sa paminta. Manaw pa. Ano na? Pagkuhan nila ng kapatay. Sa bukol balik mo. Kaya gamay, butang na lang sa ilang. Oo. Kaog na. Hang? Ang kaso? Ano po? Oyster eh, dugang. May kuwang guys. So, makao na ni. Roots na ra ba? Guys, tapog ko. Atay. Atay. Dahan, napog rice eh. Sa bel-bel. Kako na ating lutong. Kung managluto, og mga na ta, kay gutom na kinakusgang asawa. Roots na guys. Saan po mo? Pipino. Ganahan na isa na pipino, ini kaon. Tumopiras rice guys. Kay murag lami na ikaon. Kahuman man na umiog sa lida. Luto na agamong sudan. O, pwedeng magluto po mo ginani. Abot to sa panganan ning pagkaluto wa ako na mo kung saon dito ra. Para may Sundo. rice. Init ni mo. Tagtaod na. Amo pang gi-init agamong rice. Mag-blend o tagang prutas lagi. Lami, i-blend ang kuano, mga prutas ba? Tay prutas. Kana day, na kuwang day na. Ang jadi apa mga strawberry ni mo.
Gutom. Sabaw, sir. Sabi ko, basket. Ano, tawag na sa Tapos, patatas. Uy, kagutom. Daghan na magining rice. Kuhain ni, uy. kuhaan, ganun na. Oh, di ko kahurutan na. Nabuing. Ang mga unat sa. Sige na guys, mga una ta. Kain, kain. Mga una ang mga ipanggutom. Daghang salamat. Itong tilawan ni atong iluto og sakto ba ni? Sige, amping tanan.